sa ka. Mahingad lang kanyang tanan nga mga suking tipaminawan nining handumanan so sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Dave. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kahil sa langit. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagay karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Dave. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ni babe. Nakabook na ko og room sa usa ka beach resort nga atong kastingan inig anniversary nato. Oh, may noon babe. Kung sumay dalo na to ana. Wa na. Dool raman og mga karinderya ang maong resort so pader nga ato ta mo kaon sa gawas aron dili kayo ta madakan sa sud. Nala sige babe. Di ka kuyog na mo. Ha? Asa man mo? Naplano mo ko na itong mga barkada nga mag-outing sa anang pizza ha. Kanugo no nga, di ka makauban na mo. Mo ba? Aw, ipakansil lang to na akong mi. Ha? Oh, ayo eh. Nabuhok na hinuon to. Kon, ako'y pangutan-o, no? Mas maayog ipakancel na lang yun nila. Total, kapila naman na sila magkuyog ba? Unya kini si Dave, tagsa na lang kayo muuban nato. Summer, Akong inos mi. Pero nabook na nga tong kastingan. Pero babe, taksa na ba yung kay ko nga makauban nila. Sukad nga nagkakita ta. Dave, I-revoke na lang guna, please. mas unahon na nimong imong barkada kay nako. Sabta la sa gugkom eh. Okay, fine. Wadam sa ko'y mahimo kay bisan pag mamugos ko nimo. Maklaro mo sa nako si imong naong nga mas pilion nimo sila kay nako. Maayo kay kami gid imong giubanan karon. Oh, lagi? Gimingaw na saan kog. Banuban niyo gud. Ah, dali na. Adto ta nila. Mga unsa ta dan, human. Magtagay ta. nga, bug na naman to eh. Wala nga na yung tawag ha? Kita na lang ginahibilin din hi Dave. Natug naman sila. Oh, lagi. Asan, saan eh, tuwason patan, ato pa tuwason, ha? Sige. Tiwasan ta ni. Oh, Samer, gidamag ko na mo din sa CR. Wa na makabantay na to. Ah, Tungod kinangatog na silang tanan. susay, buot na pasabot. Tugay na kay kung nakagusto ni mo, Dave. Pero wag yung ka makabantay, ana. Samer, Og dugay na sad kayo na akong gustong buhaton. Samer. Samer. Unsa? Nay naitabo niyo? Atong gabiuna ni Samir? O, bay? Amawa! Kamera din yung gibantayan. Bay, Bay. Unya, unsaon naman lang kung mahibaw si May.
Di siya mahibaw, bay. Wala yung mahibaw kung dili kita ra. Bay, Dave. Sige ka nalaga, uban-uban sa imong mga barkada. Mura na lang sa kag nalimot nga na kayo uyap. Oh, sorry, babe. Sige lang, mo bawi lang ko. Promise. Oh, si Summer. Hindi tawag nga ka. Imo ra man lagi nang gitanaw imong cellphone. Kinsa nang nanawag? Recorded by X Thunder Gaming. Waran ni. Unya ka na nito bagon. Diaram sa na importante. Babe, pwede ba ato lang ka matuog sa bahay ka noon? Gimingaw ko ni mo kun. Oh, sige. Ay dinhitong imong amiga sa bahay kagabi eh. Dili man kuno kamo tubag tawagan. Unsa ma? Kinsa mang amiga ma? Ay si Summer God. Ha? Nagunsa mo siya din eh. Unsa mo ko niyan tuyo? Ay ambot. Wa man disulti kong unsa pero ingon siya nga importante ko no. Pakikita ito ay kay murag nabalaka ra bagyud to. Ma, Maayo kay nakahuna-huna kag pakikita nako karon. unsa man tuyo nimo nako? Dave, mabdos ko. Unsa? Gahapon lang sa gyud ko nasayod. Grabe manggug ko ka-delay. Maotong nagpiti ko. Og positive gyud nga mabdos ko. Summer. Unsa may buhaton nato? Summer, naibawyo ka nga na ako'y uyab si May. Asa unsay buti mo ipasabot ha? Pasagdan ko nimo nga mo imo atubang aning tanan? Summer. Ayaw ba gid pag binuang, Dave? Kinahanglang tabangan ko nimo ani. Nalingaw sa katong gabi una. Busa problema ni natong duha. Summer. Bangas ka. Unsaon man itaw na ninyo, uy. Naglibog sa kubay. Wa ko mahibaw kung sa'y buhaton ako. Usaon naman akong mahibaw sa miya ani. Bay, may baw magina siya. Di mo na ninyo matago hangtod-hangtod. Mao kung ako pa ikaw. Sultihin na siya sa tinuod. Bay. Unsa? May, sorry. Wala ko tuyo ah. Hubog kay miya itong higayon na. Dave, nga nung nabuhat, manini mo na ako. Asa man ko dapitan nagkuwang? May, Mahal kayo, tika, pero ano nakahimo ba ka na ako, ani? May, please, di lang ta magbuwag. Sorry, Dave. Mahal kayo, tika, pero dili na ako madawat imong pagpasakit din ako. May, Dave, thank you ha. Thank you nga kami ang imong gipili. Summer. Isaad na ako. Akong tugbangan ang pagmahal nga gihatag ni May nimo. Labuan pa nako. Summer.
Summer, ready na ko nga mga mahal sa tumanak. Karon na lang? Dili ko. Okay na ko. Mong mahimo ba ayaw na kong sabot ka? Summer, unsa ni? Oh, Dave? Ngano ni balik makadini sa bay? Unsay buti pasabot sa kuna dungog. Oh, bay, ako si Charles. Ako may tinuod nga mahal sa bata. Unsa? Dili. Namakak ka na ko, Summer. Dave, sorry. Sa ato pa plano gina ito nimong tanan. Plano na nimong daan aron kamiton ko. Ug tungod sa mong gibuhat, dagkabuwag mi ni May. Dave, mahal ka! Hayop ka! Hayop ka! Dave! Dave? Nag-unsa ka din sa amo? May, gusto lang kong makikstorya ni mo. May, pasalo ako. Mahal pagyapon ta ka. Ug doon ako'y balita ni mo. Dili dahi ako ang tinuod na amahan sa anak ni Summer. Gigamit lang ko niya. Mao ba ni tuyo nimo maong nanhi ka? May, please, pagbalik ta. Dave, dili na pwede. Kaslunon ako. Og dili na sad mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Bisan pa man kung dili ko kaslunon. Og bisan pag dili ikaw ang tinuod nga amahan sa anak ni Summer, the fact remains nga nagbinuang gihapon ka nako. May, Please. I hope maunin ang katapusang higayon nga magkita pa ta. Gusto kong magsumbong sa'yo. Init na yakap mo. grabe kayo nga akong pagmahay. Nagkapangutan ako sa akong kawalingon kung nganong kinahanglan pa nga mahitabo ang mga bati. Una ko makarealize nga mahal guday na ako si May. Sa pagkakaroon, nana sa gawas si May o gikasal na sad siya dito. Usa ka foreigner ang iyang naminyuan. Sakit kayo tan-aon nga ang iyang kalipay karon ako pong kasakitan. Dinilang kutob, dagang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Dave nga taga Konsolasyon, Cebu. Uban sa awit nga iya kipangayo, awit nga nagulahan. Kahil sa langit. Kahit tumira kita na. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Basila Reganas. Kamuusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, taghang salamat sa inyong pagpanig.